before tayo start sa atong video guys, shout out muna tayo guys. Big shout out to Maris Villamor, Ann Echever, Abby Suarez, Kerjan Sakal, Smoky Dogs, Rap Bisaya Cebu, Kasano Vlog, Lilian 2911 TV. Thank you guys guys. Ngayon guys, ang video natin guys ay pagluluto tayo ng pagkain gubat. Tara guys. Ito ang mga pagkain gubat guys. Tawag dito guys, mayot. Ito guys. Lulutuin namin ito ngayon guys. Mukbangin namin ngayon guys. Ito guys, lutuin na muna namin guys. Ito guys oh. Ang dami guys oh. Guys. Ay guys, malaki guys. Mayot. Pinainit pa namin guys. Bukalan pa yan guys. Bukalan. Guys. Ito chip cook natin guys. Guys. Kuwate kapag lang guys. Lumabas na sila guys sa kanilang mga Tagalog dito guys. Guys. Nanita nila mga guys. Yan guys, tatanggalan na ng kuan na guys. Pagal guys. Anggoy guys. Yan tatanggalan yan guys. Mana kumuta ke sini? Guys. Mampu dyan na yan kainin guys. Sige na yan guys. Pangan guys. Katapos yan guys, matanggalan yung katawan guys. Lutuin pa yan guys. Kaon ko yung aku naton. Kuha ba na? Mura na. Pumunta sa Malang. Ay, boy. No, ito. Ano guys, luto nating mayot guys. Pagkain gubat guys, kain na guys. Ayaw, kay wak kay kutar. Bigla akong kutsara. Kaon. Kaon na bi. Kaon. Dia bawa pajak ini. Atay natin. Igulo. Ata. Ini sugar dari. Wah, hangat. Wala ko ba? Mana ni? Pagdilam. Dami. Angin dai. Hah? Namang kadaghan kan lagi butang.
Nah guys, lemuk kayak guys. Ahos ah. Matuwang na niya din ng kalaki. Ini panas. Panas. Hangat. Man. Hangat. Ya. Hah? Iya. Kita eh. Ang lay kayo. Ha?